Usap ko eh. Ako sa mga dikiya. Nga nagdagan-dagan mo ka. Kalibangon kay ko. Atay, asa buang oy. Kalibangon kay ko. Ah, tutil ko yung mong tinamiyas po katong gangster oh. Atay ka dito kalibang rin buhanga. Kabanto na nga lata na kung yuta. Dito mo na yung mutae. Kan dito kalibang rin buhanga. Kanang rin kami libang. Kuha naman siya ng emergency pop. Lante ya. Ano sabar na si mong naong, layam na mong naong. Tuya lang kalibang din buhanga ka. Tuya lang kalibang buhanga ka. Manungag ko sa nga upaw. Tuya lang kalibang itong baka lubot buhanga ka. Balik ka dari buhanga ka. Kada mo lubot pal, mura nasong ko na nataya ka. Dapat ako pawaw. Sige matutuan. Grabe yung tis. Dah, kuya mo no. Ang dulang na. Way mo samog sa akong meditation part. Nag-focus ko diri. Kay ang enerhiya sa forest. Akong gihigop sa ko ang energy. Bunog mo ko no. Ate isa masala ko na. Bunog ko ato. Kana pa yung Barog gagot. Ako nang gikalimtan na kinabuhi sa gangster. Kung fu master na ko karon. Nay nagaway mo? ito lagi, ito nalibang na po ko ba? Oh. Kabahuan mo yung bato eh. Lagi? Kababatain eh. Ate lagi. Grabon kay baya ko na kung almoran lason ko na kung lubot ba? At kabuang sikisa mo na. Ito upaw. Ang upaw? Ang tuon tanga. At grabon ko buo. Atay, itong tatuya lang kalibang balik itong buwangan rep. Ako itong atanga-tanga sa balay ito. Ito buang nga ito no. Nasa ko tanaw, mamragluoy naman kayo ka. Bulihon ka. Bunugon na ka pero may part. Grabe. Bunog na yung sige. Kini na lang. I will teach you how to self-defense. Wow! Amazing! Sige, mutudlo ko nimo. Kay para pud ba na kung wala ko makasukol ka to niya. Sige, mupod na kung Pilar bay kusog. Pilar bay kusog ato eh. Sige, grabon kay ganahan ko mabawas atong upawa ba kay. Grabe bunog na ko siya ay. Siya sama. Ganahan jud ka makaton. Ganahan ko makaton gid yan. Ako ang Kung Fu Master. Sige yan. Wadang istorya, I will train you. Yes. $999, 1001, 102. Pugsa yun, makaya na nimo 304, 111. Mo na to clinic. I-feel nimo ang bad energy sa kontra. Mo na ang gitawag nga instinct. Instinct nimo sa imong pag self defense. Yes, master. Kusga! Yes, master. Good! Grabe sa tong giagian. Nakita gyud nako ang imong improvement. Salamat kaya. Solid na kay ka. Ang last nimo, last nako nga i-training nako sa imo. Nakaskwinta niyo. Wala yun, mga 30 piso ba niya? Okay na niyo? Okay ra mo. Oo, 30 piso rin yun. Congrats. Makaya na nimo. Kaya na nimo. Ang last nga step na to ay kalimti ang pagrespeto. Sure. Hoy, upaw! Upaw! Upaw. Ha? Naman nagtuwa sa muna. What's up mga part? What's up mga part? Ay, kung ganaan ha? Shout out. Dali ko gusto i-shout out day. Shout out day ni Zilord Sayod, Badi Lipon, ug akong mga igsuon, di Bugtidina. Shout out sa inyo. Shout out. Shout out ko ni Brad day, Riley Pipito day. Shout out. Tagaliloan ni siya. Shout out ko sa number 1 nga ng followers gina mo gyud. Number 1 yun. Si
Haras ako, shoutout da. Shout out, Idol. shout out, idol. Shout out. Unta idol, dili ka muhuno og suporta sa mga idol. Loy kami, pobre ra man do. Pobre rin kami daw among stand do. Sa mga followers day, at thank you. Thank you so much. Napakawan, gibaliko na to na itong mga kabuang din, no? Let's go! Let's go. Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer.